Mamahaw, pag-greet pang. Ito. May buntag, everybody. Ah. Sabay na lang mo. Sabay na lang mo akong papang pagpamahaw. Amo tog nag-booking ba niya? Nag-booking ka pa? Ah, wala na siya nag-booking, nag-kuan siya na. Kanang sa tawag ano? Lampas. Wala nang himulbol, nang gamay naman ang sagbot kay kung mag-ingon kag nang lampas, baga ang sagbot. Inana anya. Wala na din siya nag-booking. Salamat kay nauban na sabay namo nadungan og pamahaw. Oh, by the way guys, may buntag og yan na sap me. Mamahaw time og simple ra mo ang sudan guys, pero kuan ka nang okay na kaayo ni. Kuan na sunny side up og kanang talong nga gi-fried. Yung put-put na yun. O bulag nga put-put. Pot. Kaging na. Kaging. Kaya alam ka. Magluntod ko sa akong tiil guys. Lumi ikaw na magluntod. Nagulo. See? Mag-interview ko gamay sa kong papa. Gamay ra kay. Mutanan lang kung kumusta na siya sa iyang edad nga 85. Next year po, 86 na siya pohon. Kumusta man imong kanang sana paminaw nga niabot tag 85 years old pa. Naku, kaya na kong kalipay. Salamat tignaw. Ang tira ko niya inanap. Inanap ko nga. May pangdugan. Ako, ano na yung pangdugan. Kaya, yung katagaan ba? God, salamat kaya ko. Iitab. Salamat yapon ko. Abatong ko sa. Okay, salamat sa maong sana paambit. Ito ba yung mga plano sa mga maabot na mga katuigan, mga puon-puon paabtod? Ito may mga simple lang na mga plano. Ngayon mo pa. Ako na lang. Hindi na ako mag-uusap pa, no? Ako lang na. Ay ko. Ay ko panglawas. Mas ganting pa. Ay ko panglawas. Kaya, ayusan ko lang alam ko na panunay sa kakon sa galing. Sa imo, kaugalingon pa. Kumusta man para sa imong mga anak? Kaya, uban na siya ng tanan. Tanang kusulti, tanang dili siya. Ako lang ito na. Nakakagat mga anak. Kung makapalong di kita ng buwaton, salamat ko nga lang sa kita. Nagagbuhay pa ko. Ay naman, malas mo pag-iram. Agwana ko lang yung pag-iram mo nila. Ipapagigil siya si mama na rin. Salamat. Amen. Pila gali ka buk imong anak pa? Pila gali ka buok? Hindi. Siyam ikabuok guys, siyam. Pero sad to say nga nawala ang ikapito. I-vlog na po na ang bahin sa ikapito na po kay Suon nga nung nawala siya sa kalibutan. Ilain lang na nako guys kay kung akong istorya karon na dili pa siya time istorya next na po na po nga vlog.
Na kumusta man ang nabili ni mga anak nga walo ka bukpang? Mura nga. Actually, matihan sa mga panahon. Magkuhan kami. Usap din ni Dunek Sanyawan. Birthday ba? Ano daw, okasyon? Birthday okasyon. Muna ko ikamuro din nila na. Usan mo ko pamilya. Magkarong din sa pamilya. Sa inyong mga anak. Kayo mo ninyo kayo. Inyo man na. Ang dito, pagkasabo, akong asawa. Parang ko, sabi na akong asawa sa kubring. Anak-anak lagi din. Buhay din. Iyok man. Marawang yan niya. Pumanak. Pero sayang lang kaya. Wala yun si mama nakabot sa pagkasaysinta niya. Pero, Ito rin siya puto. Lamat yan po naman na siya naganto sa iyong balatian. Nagsakit man to siya, guys. Akong mama. I-vlog yan po na ako. Ang bayan sa akong mama, guys. Lisa karon. Isgot-isgot ra na. Hindi pa po na mag-vlog-vlog ka ba yun sa mga pamilya? Sabi naman mag-vlog-vlog ka na wala yung mga hinungdan. Inoon. Ang uban vlogger, naningkamot pa po na sila. Saan nila pamuhaton, tumbling naman diya. Wala lang may mong komedi. Inoon. Sagaran karon nag-stay ho man ta tungod lagi aning pangitabo karon sa kalibutan, nag-stay ho man ta so magnid magitag comedy pod, makakatawa ta. Yung uban gali maningkamot na lang salom na lang gid sa pita kay para ang mananaw kuan kanang sana. Kanang malipay pod ba? Ni lain-lain man pod tag kanang pamaagi. Pero nindot pod din mag-vlog-vlog ka nga imong i-vlog ang istorya sa imong pamilya ba? Nindot pod na siya. Pero lain-lain man po, ang uban gustuan na, ang uban gustong comedy, ang uban gustong action, ang uban gustong kanta-kanta, ang uban gustong sayo-sayaw. So, ang ako lang plano nga, ang akong content yun, ani akong vlog-vlog, kung makalahutay lugar, kaluyan, more on sa pamilya yun na po, kay Rabi. Daghan kay kong i-vlog bayan sa akong pamilya. Soon pohon, kaluyan sa Ginoo. Nya, kung ba kanang pasensya na mo akong kanang siyempre kanang baguhay baya first timer niya. Siyempre magsayop-sayop, magkasayop-sayop pabaya ka sa pag-istorya. Dili baya lalim na mag-istoryaha ka na magatuba ka ng cellphone. Gid lalim wala kang matud pa nila sa kato akong gipang-follow nga mga vlogger medyo sikat-sikat na. Dili lalim na mag-istorya ka labi nag ikaw ra usa okay ra bintaha na lang ning inani kay nakay kauban lay maminaw aside lugar sa inyo guys dili lalim na mag-istorya ka na ikaw ra usa di ay diya sa magtubang ka lang imong cellphone pero wala na siya imo rin nauna-on nga ang imong ka-istorya million of people murag inana di ay. So, at least natay mga kuan ba? Mga idea. So, ikaw, gabsi mo ka-share ga. Uy, malan si kaon. Paano ko diya, pang Jollibee nga kaon. Ako ka, pang mang inasal, good ni kay nag-unlimited rice. Nanguha na siya. Nang hinamis. Kanoy pa ka pa? Dugang. Ano pa may imong itlog? Ano pa yung itlog? Joke. Ito mo nang gibutang sa lamisa good. tama. Kanya kung papang,
Naman may binuhit diring iro. Pagtaon na ni siya, dugay na. I think 10 years old na. Ginganda na magputi. Si puti. Ako gid ko nang i-vlog. Ginoo ko daghang kay kong i-vlog soon. Na kani siya, nagkasuod na siya sa akong iro nga si puti. Kada magkaon na siya, iya unahang gibisgot si puti. Puti ang among iro. Na say ako laging kuanan pod nga. Kauna na diya kay si puti na lahi mo pod ng iyang bako. Di na to ma-blame kay iya man na ang kagustuhan. So, Nya na po guys, ang sunod na kuan. Kita-kita tawan niya mga pila ka kuan. A few moments later daw. Bye guys. Hi guys. Manami pamahaw guys. Ako'y natahasan pagpanghugas kay ang akong vlog team nang labas sa iyang uniform. Ako'y nakapanghugas. Kira. Bakit di pagmahal? Sa kapwa nandiyan. Dali ko guys kay dagang bulungaton pero nainayan lang eh. Nainayan lang. Take my time. Pep. Bawat pagdaig ay laging pabulong. Aanhin ko pa dito sa mundo.
Kasi nakadungog mo guys. Kasi nakadungog mo ba na ng gabas. Ang silingan nagpanday. Pare-pare sa iyang kapit sa iyang gabi. Shout out silingan. Sige na guys. A few moments later. Hi! Mana ko panghugas guys. Nahuman na this. Ako sang gidrain. Gamay ra kaayo kong gihugasan kay tulo ra ba ni kapo. Ako sa siyang gidrain guys on mid drainer. Mora to guys. See you later. Hi guys! Update lang sa akong gamay nga garden. Nakoy plano ani guys. Basin sa sunod tuig na siguro. May little garden. Akong hinaguan sa pag-lockdown. Quarantine. See you later. Hi guys! Update lang sa akong gamay nga garden. Nakoy plano ani guys. Basin sa sunod tuig na siguro. May little garden. Akong hinaguan sa pag-lockdown. Quarantine. See you later. Hi guys. Hello Mike Tess. Nakita kong pangag. Ano missing tip ka? Missing tip. Extension. Extension wire na iskay. Saan ka na? Bago man diri ako. Ay, kaya pasa guys. May sabo. Ang silingan guys ba naman bay. Pasensya na mo na. Duk gamay. Okay, ang giayo guys. Ay, klaro ka kung pangag. Bala mo dyan. Extension wire man guys. Bulaga. Hello guys. Update lang ko sa akong gamay nga mga tanong. For your eyes only lang guys ha, joke. Akong hanging plants guys wala damhan, nilabong-labong na siya. Salamat sa naghatag, barter ni siya. I think 3 months ta, 2 months. Labong na siya guys. Niya pa. Salamat ka ng nini. Labong na ng nini, don't worry. Gialigaan ako ni siya. Napagod akong maong pitunya. Mapaintaon siya na mula. Cute kayo. Uy, baby pa na ako siya gitanong kay. Dili ko ganaan ang pitunya nga. Tiguang na siya nga naasa ko. Okay. Yun na ang attitude sa pitunya. May lang na siya ka ng kuan. Kini yung kilabong gyud. Buyag na siya. First flower sa pitunya. Mana na siya ga. Mana? Balik dito sa imong area ko. Tsakay, ang kantaw kape. Gamayng update lang guys. For your eyes only ra guys ha. Basin na po mo comment. Kuan ni siya ga? Ano kaya siya? Cloud9? Sinseveria? Dili si Cloud9 day? Another term. Basin na po mo comment ka. Mga yugsaha dili pa sa karon guys. Mga next year na siguro kay ako man siyang ibalhin. Ako'y plano gyud ani ako ang gamay nga garden dinhi. Puhon kaluyan lang sa Ginoo. Narag pitunya nga gikan gibarter. Shout out kay Glenda, madam. Naray mo pitunya madam ako na siyang regular usahay manguan iyang dahon pero still kicking yapon iyang bulak. Thanks madam Glenda. Mura gud na akong tanom Wala kay ko nagdaghan og tanom. Mura ni akong tanom guys. Wala kay ko nagpadaghan og tanom kay ngano. Wala man ko saktong plastaran. Ginoo ko. Abi nimo akong bana kung makita niya nga manguan na pud ko magkanang mag-break na pud ko sa mga tanom. Mingon na pud siya nga. Asa naman pud na nimo ibutang? Agoy ang yang una ipa-welding naman sab ka ko anis plus. Mo nang wala nag-stop sa gyud ko karon sa kanang
prik-prik sa mga tanom, kanang mga leksyon og tanom. Actually, kani ako mga tanom dinhi, mga I think mga gamay ray akong pinalit ani puro gyud ni siya kanang hinatag. Oh, pero akong gi-regular guys para makabalupod ang naghatag nga wow nindot tay si Peluchi tagaan og tanom kay iyang gi-regular. Oh, lagi ko mag-expect ani guys. Kasagaran gid ani guys gihatag ras ako gamay rambot maiyap ra akong gipalit dere ambot nakapalit ba ko. Puro ra man ni siya mga hinatag guys pero akong gi-regular. Oh, see? Nakita gyapon ang akong hinaguan. Oh, mora na gamayng update nako guys. Akong money tree buyag na kaistanan. I think 10 years na ni siya diri. Pwede po din na day. 10 years na ni siya diri akong money tree. Si Jidit ka ba? Tinawag O lagi. Sige na guys. See you later. Hi! Niya ako sa among, atbang sa among balay. Dili ni among yuta guys. Pero akong burag nananghid man mi nga nagtanom-tanom mi diri Bukid Bali. Kibali extension ni sa akong garden. Kay naman ko ko'y plano didto sa akong garden. Didto sa among luna diya sa atbang. Naman ko'y gamay ditong luna. Amo to'y akong video ganina. Ako'y plano adto guys, ako to siyang utron mo nang naghinay-hinay ko diri og tanom, nagtanom ko diri alugbati og kalabasa. Kay para igo-igo sad siya nga mukulapyot. Kaya ang akong plano ani guys, dili siya diha ra sa yuta. Kay open man ni dinhi na amay mga kanang iro bitaw nga magsaoy-saoy. So syempre kana ra bay atong bantayan na ay iro nga magsaoy-saoy. Muning ako ni siyang gilabat, akong gikoral. Pero actually dili ni among yuta, amo ra ning limpyo-limpyuhan, gibasok-basukan, pero nananghid mi sa tag-iya nga pwede ba, so okay raman, pero at least daw malimpyo-limpyo ang ilang yuta, so anytime lugar nga ilan ang gamiton, at least gamay na lang ang ilang gilimpyhon. So mao ni karon nagkaloy sa Diyos, nagtubo-tubo ng alugbati sa anytime soon lugar, mulabong-labong na siya, ako na siyang labaton, basta soon guys, i-vlog ya po na ako, unsay hitsura na anak pohon, mo ni akong extension sa akong mini garden. See you later! Ay, lay pa yato! O, kaning kalabasa guys, wala ni nako gitanom ha. Dinhi ko nagbangag, ka-remember mo ato akong niaging video nga katong ako ang segregation sa akong mga basura. Diba nag-ingon ko dito na ako'y box nga dito na ako gipamutang ang mga malata. Dinhi nagbangag mi diri nga area. Ako siyang gilubong ang katong mga malata. So wala mi mag-expect na naaday nitubo nga kalabasa, burag duha ni siya kabuok. Nitubo nga kalabasa mo nang giganahan na lang pud ko kay wala na ko naghago pagtanom. So mao ni siya guys, duha ni siya kuan kanang punuan. O siguro mga 1 month siguro. Kaluyan lang mulabong na ni siya. Sagdi lang guys kay i-update tam mo bahin ani. Og naapoy I think atsal guro ni guys kay atsal. Ate. Nag-vlog ko. Ay, sikan, nanay nanini. Ako silingan. Kanang, naigitubo ang isa kapunuan. I think, atsal guro na siya, atsal. Kaluyan lang. I-update mo bahin ani akong mini garden, guys. Mora to, guys. Bye! Hello, guys. Muna siya ako ang tanom. Abi ninyo, guys. Wala ba ko kabulog unsay ngalan ani nga tanom. I think 10 years na ni siya nga akong natanom si labong na kaayo siya. Ako pa ni siyang ilailahon guys ha. Kay wala ko kaila unsay ngalan ani nga tanom. Nakadahan siya attraction. Diri sa among area dapit. Nako sa gawa sa among balay guys. I-update rata mo bye nani. Bye guys. Hello. I'm back. Shout out sa naghatag aning isa ka bulig. Isa ka sipi nga saging. I think mga 1 week guro hinog na ni siya. Sagdi lang i-update ta mo bye na guys. Thank you. Bye. Ug mao ra to guys. Bye. Thanks for watching. See you on our next vlog. Bye. Stay safe, stay home. God bless us all. Bye.